Kabantay mo sa uban ninyo mga tanom nga dili mo dako, so kinahanglan yun ninyo lantaw ng punuan. Kay parehas ani wala ni nako nabantayan kina butang man ni sa daplin, nadaot na day ang iyang gamot kay tungod sa yuta nga dili nabantok na siya, dili na siya humok, no? Basa kay ang yuta unya ang iyang mga gamot nangalata mo ning wala siya ni tubo kay nadaot man ang iyang mga gamot, so kinahanglan ni nato siya ripat, ilisan na lang ni nato siya og bunot kay para maulian nya naman sa siya healthy nga mga gamot. Okay ra gyud kayo, buhi ra gyud kini siya, mustibo lagi pa ni siya og balik. Basa nato ni nya pag-uman ya nato itanom og balik. Aw nato na yung mga daot nga gamot para sa ani wala naman ni daot naman ni siya. Nara ang iyang hitsura guys, so nadaot gid siya, so ato sa ni ipauga pagkahuman ayan nato siya itanom.